karong si manahuna nindot na pod nga topic nga atong pagkalantawon, Dr. Elvin. Of course, we're still sa sinulat ni John, no? Usa sa mga disipulo ni Jesus Christ. Of course, nindot siya tungod kay unique po ang title nga gibutang sa atong author, no? Kung aduna kamoy mga leksyon diha, kung inyong pagkalantawon, kung sa in English pa gisulat kini or I mean, this is described as the backstory, and then comes the phrase, the prologue, no? Of course, just like what you said, ang prologue refers to the introduction, no? Kanang sinugdanan, that's prologue. But of course, the backstory is considered to be as the prologue. Yeah. Amo na siya ang essence atong lesson. Tungod kay, marag na, mention na po na ako nitong the other week, no? Nga kung misgot ang Book of John manggod, ang Book of John is so unique among the other, compared sa other book sa Gospel. Kay instead of starting from the story of the Nativity, the birth of Jesus Christ, kuan pa siya ba? Balik pa gid siya much earlier dito pa gid sa sinugdanan gyud. Yes. Or kung sa Creation gyud, sa creation creation gyud. gyud, yeah. Okay, sa madaling sabi sa Book of Genesis, no? Talks really about the beginning. Mao na nga gibutangan diri o kaning phrase as a title sa atong lesson for this week as actually the prologue, which is considered to be as the backstory because it actually goes back to the very beginning. Yeah. And it's not just the very beginning, because when you look into the very beginning, what is being stressed, Dr. Elvin, no? Later on, muhatag po kasi mga observation ini, ang pagpamatuod sa kang Ginoong Hesukristo, dili lamang tungod kay nagpakatao siya din the how John, the author, described it, but at the same time, kanang pagka-Diyos bitaw, nga anaa kaniya. So, nakoy nabasahan nga usa ka author nga ingon siya kani daw ang Book of John, it's a bombshell daw nga mura bitaw gidrop sa kanang playing field nga nadawatan sa mga ancient thinkers ba nga nakahimo sila pag kanang na-inspire sila sa pag move forward sa idea sa gitawag nato nga the Trinity. So, ang doktrina daw or teaching sa Trinity, murag na paligon pa siya og samot dinhi sa sinulat ni John. Especially dinhi sa introductory parts sa Book of John, John chapter 1 verse 1. So anyway, basig na kay kadugang before I also continue my piece, Dr. Elvin. Yes, mga kaigsuna, no? Nindot yung kaini siya nga topic, mura og highly theological siya nga pagtuon. Pero himuon na nato niyo kanang sinsilyo kay nga pamagi nga masabta nato ni kay bisan sa pag-eskwela nako dito sa theology ani. Mura og lalom-lalom gyud ni siya. Pero karon atong masabtan ang presentation ni John ug sa atong author nini nga maong trimestry sayon na gyud kayo iyang pasayon gyud nga masabtan nato pagayo kay sa title pa lang, the backstory o kining the prologue. So imong tanawon nga si John tuod ga sulat siya sa ihang libro at present at the time of Jesus. Pero ang ihang background ni-refer siya sa Genesis chapter 1. But by the way, the Book of John was written mga many years after the resurrection of Jesus Christ. Yes. Around AD 90. Yes. So ug imong tanawon gasulat siya sa iyang nga panahon, pero ni-pick up yun siya sa kasabok. Now, ato makita rin nga si John, iya manggong gi-build up nga si Jesus is the Son of God. Kunya, si Jesus is one with God. Sa iya nga pagsulat ni ining book of sa chapter 1, kunya iyang gi-refer dito sa Genesis chapter 1, verse 1. Right. Nga si Jesus was there at the creation sa tanan ng mga butang. So, ato nga makita din nga how he used the word of God, gihimo niya nga kining especially in verse 1, giunsa niya pag-connect ang iyang gisulat in verse 1 ug ngadto pod sa Genesis verse 1, chapter 1 verse 1, giunsa niya pag-connect ba? Ato makita din nga grabe gyud kaayo ka highly theological nga kung ato ni siyang tanawon
kini day mga duha ka bersikulo connected day with each other. Right. Oh. Kaya wala namang kailangan mahununaan, no? Except sa Book of Genesis, no? The beginning, Book of the beginnings. Yes. So atong makita din in our study now nga connected ining duha ka mga teksto as we go with our study nga masabtan nato nga God or Jesus was there at the creation in the Garden of Eden. He was one with God nga gipasantop ni John nga all things was created through Jesus Christ who is one with the Father sa panahon sa pag-create sa tanang butang dito sa tanaman sa Eden. Not creation actually. Usay ba makahuna ka ba ko? Usay nagpasikad kay John bitaw nga pwede ra biya unta siya nga just like what Matthew, Mark and Luke, no? Luke and Mark ginsa nila pagsulat ng ilang libro. Of course, they all focus on the life and story of Jesus Christ. Pero kani siya manggod, Jesus Christ still the centerpiece sa iyang write-up. Pero ang iyang pag-tray sa beginning, so unique compared to the other three, no, sa Gospels. So, that's why, tama ito yung nung ang iyang gistress din nga Jesus Christ is considered to be as the Son of God. In fact, napukoy na ba sa Dr. Elvin nga, kung imo dong lantawon ang the three other Gospels, ang pag-describe nila kay Jesus Christ mostly is the Son of Man, the servant, is the King of Kings. But this is the only book nga nag-refer kay Jesus Christ being actually called as the Son of God instead of the Son of Man. Yes. So that's why I agree with you nga iya jung kanang iyang gipalig-on ba. Mura bag in order for me to prove my point is really have to kanang ako yun ning idalon dito sa sinugdanan. Kay kung he has to start somewhere or in the middle or wherever except sa beginning, basig maglisod siya o pag move forward ba sa iyang gitawag mo guni siya nga theological reflection, the development of his theological reflection. So I think sakto no iyang pag-angkla nga to bolster ba his theological reflection nga iyag yung ipagawas nga si Jesus Christ is actually not only man but God at the same time. Iyag yung ibalik dito sa sinugdanan. Yeah. Og atong tanawon diri, ako nakita rin nga si John na usa ka aspect nga iyahang gipadako nga si Jesus was the creator. Unya, looking back into the last week nga lesson, atong makita nga kato nga lesson naghatag og kanang foundation na karon gi-introduce ni John nga si Jesus is a creator. Because you see sa last week na to na usa ka buta nga natawo nga pisok ang mata, no? Ulay mata. Nagkuha siya og lapok din iyang gibutangan ang mata sa lapok. Timaylan siya. So that's an idea also of a sign of God, no? But that is also a sign of not only simply a deity but that act of putting the mud sa mata sa maong pisok, that is an idea of creating. What was missing at the pagkatao sa maong tao, nakulangan siya mata, looking back into Genesis nga ang tao gihimo sa abog sa yuta. Now si Jesus nagkuha og mud, gibutang siyang mata kay mo'toy nakulang sa iyang pagkatao. So God actually or Jesus was actually creating the eyes of this man. So that is where the dust of the creation sa tao, and this is now also the dust nga nakulang sa mata sa tao. Right. So that is the idea of creation. So now gilay niya ang foundation nga si Jesus indeed is the creator. Unya of course si Lazarus, example si Lazarus. So ato makita nga Jesus and God the Father and the Holy Spirit who was there in the creation, nag-create sila og tao, gihatagan nila og kinabuhi nimo ang tao nga kalaga may kinabuhi. So meaning to say, katong gihimo niya kay Lazarus, pagbanhaw niya, di ba ingon siya, I am the resurrection yes, and the life. So you can always trace that back sa Book of Genesis. Yes, nga siya ang giver of life. Oh yeah, the giver and the creator of life. Yes, so that is where we can link kini nga lesson nga magpamatuod na He's really God. Yes, He is God, and He was
a creator, co-creator with God Yeah, very good. during the Genesis That's nice, no? account. Itong act of creation, no? Para bitog, kung kinsa sa beginning, mao gyapon siya. Yeah, nakita gyapon especially nato siyang ministry. During that time, magi-perform niya na siya nga miracle. Of course, atong pagabasahon ang very unique siya, no? Ato lang pagalantawon kadyot, Yes. no? Kaning memory text. Kay kani siya, nahimo mo gud ni siya nga usay gamit sa debate ba. Pero just like what you said sa inyong pagtuunan ni sa Ayas, medyo lalom-lalom ni siya. Pero of course, no, depends on ang imong point of reference ba. Pero I also like what you said nga the way it is written ba. Very simple lang siya, no? I mean, simple lang. so, from an ordinary way of kanang looking at it, you can easily understand the flow of logic ba. Like for example, in the beginning was the Word. So, in the beginning was, according sa itong lesson, nagamit din siya og article da. Yes, da. Which is the, no? T-H-E. Meaning to say, kung sa English grammar pa ni nga, simple naman, dagaman ka baluan, no? Pero explain lang to kamay. So, meaning to say, kanang definite siya ba, no? Kanang, the one, no? The one. So, you're really referring to the, mao gini siya nga tao, no? He's the only one. So, It points to this annulation, the particular Yeah, or an object. oh, something pero like kung that. particular, you use the article a. Yes. You're a teacher, pero wala ka balokin sa nga teacher, no? Pero but this one, the word, Definite. definite siya. So, dili na siya indefinite. So, kani nga word, of course, na-explain man ni sa Sunday's lesson, nga mo ni siyang nahimo nga flesh. Yes. Which, of course, undebatably and argue, this actually refers to Jesus Christ. Yes. But the next line is very interesting. Mapitan ningon sila nga, dili daw siya Ginoo kay tungod, ang, ang paggamit lamang sa pulong Ginoo, nasa next line, kanang tontheon ba? Sa Greek pa na, Yes. tontheon, no? Pero naay word nga very important nga angay nato pagalantawon dinhi, no? And the word was with God. Si R.C. Sproul nakapaminaw kano siya kanang, I think you know him, no? Prominent mo na siya nga theologian. Nagimo siya kanang namatay na ni siya, deceased na ni si R.C. Dr. Sproul. Daghan na kay baloani nga mga theologians. Kanang ingon siya, kanidang magingon daw ka nga in the beginning was the word. This is a statement nga gidistinguished si Jesus Christ from the Father in terms of subsistence and Yes. persona. So when you talk about persona, Father and Son, so that can be distinguishable by this particular line, no? Okay. So because in the beginning was the word, so distinguished, that's being distinguished from God, which is actually the Father, identified here as the Father. Pero ang next line is, and the Word was with God. So, first is distinguished from the Father, but in the next line, He is now identified with the God, Father. With the Father. So, with the word is kaning with bitaw, Dr. Elvin. Di ba? I think, you know this one that in Greek, ang gigamit din is pros. Kay, di ba naman to, tulo mo daw ni Kabuk ang pag-render ani sa Greek, katong usa is katong son, katong usa is katong meta yata, no? Katong side by side, katong usa is being together with, pero ang gigamit kita diri is katong pros, kaning siya, kaning with, no? Kanang bitang face to face. Yes. So this is a face to face kind of relationship. So mo nang gingon sa tong lesson is very close. Distinguish siya in terms of subsistence and persona, but in terms of essence, in the Godhead, it's just one. Yeah. Okay. Kinigong and the word was with God. Sa to pa, kauban sila. Kauban sila. Oh. Face to face. Sa to ba, ato Cross. yung pagtanaw nga, pamilya sila. Was with God, pamilya sila. In the beginning. Oh, in the beginning. So, sa in the beginning, sa pagsugod sila, og basahon yun nato ni kanabitawang dayag nga pagkadayag yun. Yeah, huh? In the beginning was Jesus. Actually mo ni siya Yeah, yeah. Jesus. And The Word. And Jesus and the Word and Jesus was with God. So si Jesus uban sa Ginoo. And the Word was God og ang pulong Ginoo. O So, si Jesus Ginoo. Muna siya ang pagkasulti. Gwapo to nato. Ako, basing makalimot ko, Dr. Elvin. Meaning to say, wala tayong mabasa nga si Jesus gi-create sa Father. Yes. So, kwan siya ka ng, wala siya, eternally self-existent ba? Yes. Both of them.
Kay the word beginning, it refers to both of them. There is no kanang particular kanang sana kanang implied ba or na statement when you read this nga it was actually the Father who actually created the Son. No, because from the very beginning they were actually together. Pero just like what I said, I think the very purpose of this is for us. Maputingon nila nga mao dining bombshell nga gidrop sa playing field nga nadiskubrihan sa mga ancient thinkers di rin lagi develop ang theology sa Trinity. Kay mao din yung pinakanindot nga bersikulo. Kay gidistinguish nga ang persona ba gilahi ang Father kaysa lahi magid ang Son kaysa Father. Yes. In terms of subsistence and persona. But in terms of essence, mo bitaw na nga diri sa Father walay article because it refers to kaning God ba diri sa ang word nga God diri sa verse 1 wala na siya article da. Kay it refers now to the divinity, the essence ba? Yes. Into the essence. But I think kung ako nag-teach man ko kog logic, Dr. Elvin. So akong lantaw mo ko dani is kanang first line that is first premise. Okay, the second line that is the second premise. And the third line that is the conclusion. Ang sa logic man god, pag mali ang imong first premise, na dili siya mo coincide sa second premise, ang imong conclusion mo invalid gina siya. So dapat ang first o second premise dapat in one accord na siya, Dr. Elvin, no? Mo agree na siya with each other. So, for example, mayingon siya nga in the beginning was the Word. Okay. But kining nga Word was with God. So therefore, it is just valid to conclude that this Word was God. Yes. Okay. So that is the logical and the valid conclusion of looking into this statement. So this is a very logical statement, Dr. Elvin. So meaning to say, the Word was declared to be as actually God. Yes. Okay. By looking into the very beginning that they were together, using the preposition word with, which in Greek we call that one as the pros. Yeah. Muna nga, og binisayon ni siya, Sige daw. og sa tinamban ng galinga pagsabot nato ni, sa sinugdan si Jesus. Sa in the beginning was the Word, si Jesus. Og si Jesus, uban sa Dios. Og si Jesus, Dios. Mo ni siya ang conclusion. Muna sa isa logic kay mo ang gisunod pa. In the beginning, si Jesus. O sa to pa, anong naman siya si beginning? Anong tuaman siya dito sa Garden of Eden? Nga nag-create man siya dito. So mo ni ang beginning kag gi-repair man gud ani is the beginning of creation. So tuwa siya dito sa panahon sa creation. Unya ang og si Jesus uban sa Amahan o uban sa Dios. Og mauna nga si Jesus Dios. O mo na siya ang But of course, we cannot subject this to kanabitang i-overanalyze nato. Yes. Kanang ato lang gi-analyze kung unsa ra pod ang nadayag. Yes. Pero kung if you go beyond kung tan-awon pa nimo sa microscope nga imo pa nang i-dissect unsa pa na siya, I think that's too much already. Kay para sa ko among Dr. Elvin is ang akong theology sa Trinity is simple lang. Ang theology sa Trinity, I think we really have to understand this in the context of salvation. Because if you go outside of kanang context sa meaning to sige, pakita lang ni siya nato para masabtan nato ang katuyuan or ang purpose sa kaluwasan. Okay. But if you go out of that context, nga imo pa nang kuan nga kung naay amahan na gini asawa. So I think that's beyond of that's not the intent of kaning nga kuan. So imon sila nga the spirit is feminine, so therefore the spirit is the wife, the father is of course the husband. Does not apply to that. Yeah, I think we should not forget nga kining pagkasulat gipadayag the economy of salvation, yeah. No? Then gikuan ba kanang gisulat bitaw nga masabtan sa kumon nato nga panghuna. Kunya in ay humanistic kayo nga pagkasulat nga na ay father og ang anak kay murang guni ang dali masabtan sa tao nga relasyon nga suod. So dili ingon ana ang actually di man gyud matugkan nato ning divinity. Pero ginaani pag-reveal para nga masabtan nato kay as we go along atong nasabtan nga kining ni ang Son si Jesus doon na siya mission din sa kalibutan nag-incarnate siya para sa ato nga salvation. So matagan nato og bili dayon ang sacrifice ni Jesus in that way. Yes, we have to look into the message right away, no?
not really going outside of the message Yes. nga i-analyze pa nato kung unsa mga kanong ni ana man lang. So I think very clear lang basta sa beginning mo na siya. And then kani siya nga word was with God, and then of course the conclusion is the word was actually God. Well, that's it. Kaya nga naman kung imo mo nang i-circumvent nimo siya, ang mga preceding verses mawad-an na siya og essence. Di na nimo masabtan Di na nimo sabtan, wala di na nimo makita og kanang the essential aspect sa mga sa katuyuan ani ba. Like for example no kaning sa Monday, ato sa Monday's lesson. Okay. Kaning the word made flesh. This is Jesus Christ. So mo na ni ang revelation sa word nga siya mo Mo na ni si siya. Jesus Oh. nga nagpakatao in the flesh. Mo na ni siya nga mo na ni gitawag og the incarnate son of God. Incarnate yes. So nagpagawas na nakita nato nga kining word yun ay di ta magduha-duha nga this is actually Jesus yun siya. Nga ang sinugdanan, he was with God. Oh, he was with God. And he was God. And he was God And then at the beginning. At the beginning. Okay. So karon gitawag man to ni siya og the express image of God. Right. Kay di man nato makita ang Ginoo. So niini pagiha ato na nakita ang Ginoo in the human flesh. Kay di man gyud nato makita ang Ginoo. That God is invisible. Niya wa gyud ta makakita. Kay makita ta patay man ta. So dili nato makita nga si Jesus mao ni siya ang the Son of God nga the ni-reveal, Logos, no? The which is the Logos. Logos na pakita sa tuwa alang sa katuyuan sa kaluwasan sa mga katawhan. So muni ang muni ang atong makita dinhi nga dili ta maglibog mga kaigsunan kinsa maning word kaysa una nalibog biya ko kinsa maning word. Kunya later on ato lay makita dahil sa babasa nato sa kuan this refers pala ni Jesus. Diri sa verse chapter 3 and 4. Gingon diri no, the apostle verifies this understanding for John chapter 1, 3 and 4 says that Jesus is the creator of all things created. So imo makita rin nga ang paglink ni John iklaro gyud niya nga si Jesus is Right. God. Murag Jesus is stress gini niya. i-stress yun niya nga si Jesus is the creator with God. Nga yung pagod diri nga all things were created nga si Jesus mo ay prime mover o imo nga tanahon. So meaning to say, kung sundo nato na siyang sumala sa imong gingon, sundo nato na siyang presentasyon, tanan nga gibungat ni Jesus Christ, no? Kanang gisulti dinhi iyang katuyuan, Yes. of course it would be our savior and our redeemer. That would actually kanang give authenticity ba sa iyang mga panultiun ug sa gi-describe ni John. Speaking of Jesus Christ who became actually flesh, but from the very beginning he was actually with the Father, and at the same time he was also God. Yeah, inana gyud ka bugat mo na. Bugat siya. Actually atong tanahon ni siya muni maghatag og dako kay nato og kalig-on nga ang Book of John in chapter 1 nagpamatuod nga Jesus is divine. That Jesus is the incarnate Son of God, that Jesus is the Messiah, and we don't need to doubt anymore. Kay grabe gyud kayo ang pagpresent ni John ini nga ato pa gani makita nga even si John naghisgot siya nga ang nga kini si Jesus is before him na si Jesus. Right, of before course. him. Yeah, right. Before him na si Jesus. So how come nga si Jesus before him nga si Jesus manghud man niya. So because gipasabot ni John because he existed long time ago even to eternity. That's why from the very beginning, which we do not know when, he was already there. Oh. So muna ang gipasantop ni John nga even Jesus kini si Jesus who came to me to be baptized has existed before me. Unya og tanaw nimo sa pagkatao ni John og ni Jesus, si John magulang si John. Manghod si Jesus. Pero nganong nag-exist man siya. So this is how he saw nga si Jesus who is the anointed one of God, who is the Messiah,
is from eternity. But another one, of course, kung na-establish na ito atong pangununa diha sa kang Ginoong Kristo nga dili lamang sa tao, dili sa konteksto dyan, but at the same time God. So, kanayang pagpakatao, that is not a question because that is prerogative belonging to God. No? He can choose to be anything if he wants to, Yeah. but in this case, iya yung ipili nga magpakatao nga gisulat din ni sa John 1:14, no, and he became flesh and just Yeah. to be to dwell among us, no. By the way, kaning word nga flesh sa Greek doon this is aner man siguro, sarx ba to o kanang aner yata lalaki, ang sarx ka human nature. So dili it does not directly refer to sa lalaki nga gender, but actually it refers to the whole human race, kaning the flesh, referring to Jesus Christ. So Pedro, kana bang idea nga kuan kanang mura bitaw og mag-question ta sa pag-incarnate Right. ni Jesus sa pagkatao, mura ba ta og nag-question ta nga ang power sa divine is limited. Nga murag ang gahom sa Ginoo is limited. Ulang pa. O namurag na kulangan. So muna bitaw nga dunay usay atong mga uban nga mga pagtulunan nga they do not believe on Jesus as the Son of God. Pero atong pangutana, ang atong nga pangutana nga bugat nga hatagan nilang pamalandong, is God limited? Is God limited in His power? So kung gusto siyang mahimong iro, mahimo siyang iro. It's Gusto not siyang mahimo og so kung dili limited ang atong Ginoo because He has all the power nga iyang mahimo ang tanan, it is not a wonder nga kung magpahimo siya usa ka tawo, i-come into the flesh, that is not also a wonder. That is not even a miracle. Mabitay ingon si John Lennox, mathematician ni siya nga famous ni siya nga theist nga tuo sa Ginoo ba, professor sa Oxford. Yun siya nga you cannot actually explain rationality without God, in the absence of God. So correct, no? Kanay mong logic nga mo nang I really appreciate yung unsa pagplastar ni John ba. Very amazing guy nga before siya mag-proceed siya mga arguments below, giangkla sa ta diri sa beginning ba? Yes. Meaning to say, dapat, kung ato ni siyang sabtuntanan niyang sulti, dili na to iwala to pangununa diri sa beginning. Mao ni siya ang pundasyon o mao ni siya ang angkla nga dapat nato pagasandigan. Yeah, naari sa ito nga nilison sa Monday. Di ba, nag-iyon si Jesus diri sa Exodus chapter 25 verse 8? Yeah. Make me a sanctuary that I may dwell in. So that is another area nga ato pong matanaw nga ang Ginoo ni Anisya, dwell siya sa iya makatawhan to the sanctuary. And His incarnate, iya pong pag-incarnate, that is also one purpose nga iyang gipakita nga ni-dwell siya among His people. So meaning to say, sa atong mga kasakit, sa atong mga problema, God is just right there, no? Dili siya layo. He's not far away. That's true. He's not a distant God. The fact na ingon siya din and He dwelt among us. So this is an assurance that in our pain, no, sa atong mga kabugaton nga atong ginadala matag adlaw or unsa man, he's he's within our reach, in other words, no. He's not kanang gingon sa uban nga after creating the world ang Ginoo nanghinglaya siya, gipabayaan na diri. No, that's not the point. So this to me, John is one of the best books sa Bible nga nagapamatuod kanang unsa gyud ang sinugdanan ni Ginoong Jesucristo. Kay kung wala ni siya, I think we would have a hard time kanang bitong kanang mo establish ang idea nga si Jesus Christ Ginoo. Yes. Without the book of John. Yeah. Klaro gyud kayo, tataw gyud ang Tataw hapon. gyud, Dili na ta kinahanglan pa nga malibog. Although na mga idea nga dili palinter giskutan ni Plato nga dunay hidden realm, na lower realm, unya naapoy nasa tunga-tunga, unya ginahuna nila ang logos na sa tunga-tunga. Pero si John giklaro niya, it's not dili na mo maglibog na. The logos, the word is Jesus. Mora na siya. Mora na siya. So kung unsa si Jesus din kung unsa man na siya nga Ginoo didto, mora na siya. Mora na siya. Di na ni mulibogon na siya. Kay si Plato mangod ang una mangod ni Plato sa world of kanang idealism. Pag mo ingon mo kag Carabao, naay Carabao sa heavenly realm, mao na ideal nga Carabao.
Pero kanang karabaw nga atong makita or ma-experiencean o kanang mahikap din dili na siya nga perfect replica sa karabaw nga tuwa sa langit nga naka-ideal karabaw. So na ito nga karabaw. Wala siyang gitawag yung philosophy, idealism. Yeah. Pero I agree with you. That's a very good analysis. Ingon ka nga, in Jesus Christ, maura na siya. Wala na ilain. Okay? Ingon sa word, nga this is Jesus, believe it. Yeah. Aron nga wala na question. Dili na ka maglibog pa. Just have to believe that Jesus is the incarnate Son of God, that He is the Word in John chapter 1, and you have to believe according to what the apostle or John has explained to us. For me, no, I would like to cast my faith on this statement. I don't need so many explanations to this effect. The way I look at it, it's sufficient for me to believe that Jesus Christ is actually God. How it is said, how it is arranged, and how it is logically presented. It's very logical and it's theologically in place actually, insofar as my little understanding of this presentation is concerned. But of course, atong pasalamatan ng mga kaigsunan nga hopefully no ato ning mga padayon by Wednesday, tangi ni mga kaigsunan ganing tulumanon tak na sa pagtuon with Pastor Dr. Elvin Salarna. Okay, magampo ta mga kaigsunan before ta mag-end sa tong study. Heavenly Father, we thank you so much that even in our littleness of our comprehension, and yet we are able to experience your enlightenment, seeing how important this message is to every one of us, allowing us to see it through your eyes, the importance of your being made flesh despite of your being God, because of your hearty desire to be one of us, so that your message will be understood well by all people, dear Lord. May this instrument, this platform, will also allow people to see you as their personal God, their personal Savior, not just an abstract idea, but more than that, a personal God who can always be with them even in times of pain, in times of sorrow, and in times of confusion. Thank you, dear Lord, for this assurance of Jesus Christ, for sending us your begotten Son, and from whom we have the assurance of eternal life. Thank you for Hope Channel. Thank you for the leaders of our church. Thank you for our viewers who are always watching this program. Use this to inspire them and to bring them into a closer relationship with you. Thank you for answering our prayer. In Jesus' name, we declare, Amen.